Hi mga bayan, welcome back again sa tuwang YouTube channel o karon ania na ang another episode with Gamay presents Kachat with Benefits. Hi Bay, I'm Zen, 25 years old and I'm single right now. And medyo daghan ako experience. Kung unsa na experience, you know what I mean. Pero sa duhara na nga laki bay ha, which is akong mga ex. Dili pod sa bisan kinsa na lang pod. By the way bay, i-describe sa nako akong self para sa mga naay wild imaginations nga naminaw karon. 5'6" akong height, pution, pero dili pod puti kaayo. Sakto ra pod kadako ang hinaharap. Pwede ra pod ipanghinambog. Dayon guwapa daw ko, ingon ako mga ex. Anyways, bye. Ingani ang nahitabo. It was a very boring night. Scroll down ako sa FB. Dayon tanaw video sa TikTok while gahigda ko. Though naay mga mochat nga boys, pero isin lang nako kay dili ko ganahan. Deadma lang si Ox, pero naay usa nga gachat sa kuha nga medyo naloka ko kadyot. Kasan siya pick siyahang treasure. Nakoratan jud ko bay. Kalit raman og send noon. Pero nawala radayon ang pick og mi chat siya sorry. Sayop daw na pick ang iyahang nasan. I don't know yun bay kung nganong na ako'y na feel nga something nga migawas ang ako ang naughty side. Akong gi-reply niya. Cleavage na pick. Pictures akong dugahan nga bukton lang ako ang gitabon. And that was the start sa akong kachat with benefits. Ang iyahang ga-reply sa akong cleavage kay pick siyang lawas. That night by, naughty topics lang nga mo ang gistoryahan. And we are exchanging sexy pics. Batang mga gisan na ko niya kay walay mga nawong kay lisod na nga ma-viral unya ko ba. Nag-send siya balik si treasure, then gusto na siya nga mag-send og nudes. Pero wala agyud ko ga-send ato na time. Pagka morning ato, ga-send na pod siya sa iyang treasure. Dahil may balos pod ko, pero sexy pic lang ako ang gisend niya. For almost a week, ing anime, sending each other something nga makapainit sa kalawasan. And also, I know a little about him na ansiya pod nako. Pero dili mi focus nga mag-getting to know each other. For me, it was just for fun. Hadlok, pero na ako'y thrill nga na-feel. First time ko nga naay kachat with benefits. Ginasendan ako siya nga gabralang ko. Gapante lang. Mura yun kog mag-photoshoot para sa calendar o cover girl ba. Pero nalingaw ko. Dayon ka nang after ko maligo, mag-send ko niya nga gatapis lang kog tuwalya. Mag-send pod ko niya paawel na ako sa office wearing my uniform nga skirt. Pero then again bay, sa tanang mga pic nga gisend na ko niya, kay walay no. And then mga 1 week kapin naming ato bay. Mikalit og ring ang ako messenger kay nanawag siya. Kaduduha kog tubag, pero gitubag gihapon nako. Pero gi-off nako akong camera. Anto arabay. Nakita nako siya nga naked ang gahawid sa iyang treasure. Gusto niya nga magpakita sab ko. Dirty talks na kayo siya. Dahil akong suot ato na time kay murag sleeveless, then walay bra, sulakra kayo. Then naka-short to black. Gawna na ako kung magpakita ba kay wala to sa kong plano. Ang gusto na ko kay picture lang. Pero ambot bay, misugot man noon ko ato, pero wala gihapon ko gapakita sa kong nawong while ga video call me. Ang lawas ragyod nako. Og diadto na bay.
While siya gahawid-hawid siyang treasure, ako pod nga gikumot-kumot ang angayng kumuton. Atong una sa gawas ra sa sanina ko gakumot-kumot sa akong bola-bola, hangtod sa ako anang gisulod akong kamot para matarong og kumot. Sa tataw niyang hinangyo nga iyang ipahubo kong sanina, nadala jud ko. Wala na ko kapugong ug ako nang gihubo akong sanina. Kalingkod ko sa kama while gasandig sa dingding. Lami sa feelings bay. Wala na ko'y sanina, ga-short na lang ko. Og sige na siyag ingon nga sa ubos nga treasure na pod ko mangalot daw. Motong gihubo na ako akong short, o gapanti na lang ko. Og di adto na bay. Gikap-hikap na nako akong treasure, pero wala pa na ako gisulod. May bilangkad ko gayo. Lami na kayo sa feelings yun bay. Pero bahalag magkinaunsa, dili jud nako hubuon akong pante. O gapadayon ra jud mi. Grabe na kay siya gipangistorya bay. Ug ako nang gisulod si finger licking good sa akong treasure. Gusto kay siya nga ipahubo akong pante kay para maklaro daw, pero wala gyud ko. Gapadayon ra kog finger licking good kay lami na kayo sa feelings jud ato bay. Morning nga hinay na ginapugngan lang nako bay. Lami na kayo itiyad-tiyad og ayo. Pero nagbantay-bantay pod ko kay basin kita na akong naong. Pero lami jud bay ang makatry kag new things ba. Hantod sa nakontento na mi og nahuman mi sa moang gibuhat. Ug nindot kayo jud akong tulog atong gabi una. Pero pagka morning ana, nakulbaan ako. Kay wala na ko'y treasure nga nakita. Kay kada mata yun na ako, kay naa na yun na siya isend na treasure niya, pero ato na morning, kay wala. Kulbaan na kay ko, kay basin ma-viral na ko, pero hinoon, wala man to'y nawong nako. Pero kung ma-viral man ganito, makabalo jud ko nga ako to. Wala jud ko ka-concentrate sa akong work. Kung ako'y chance, mag-FB jud ko dayon. Kay base na anay viral. May gani kay wala rapod. Dayon bay, pag lunch break na nako, ga-chat na siya. Pero lahi man, kay ang message niya, something like ingani. Bigaon ka girl, kabalo ka nga naay uyab, mo patol gyapon ka. Gusto ka nga musikat ka. Viral ning bilangkad-bilangkad nimo o kumot-kumot nimo. Basta kay pagbasa nako to bay perting buto-buto sa kong dughan o grabing paningot nako. Perte na kong pakiluoy niya nga dili lang ipakalat ang video. Grabe bay, as in nagpakaluoy kog taman jud. Bahalag wala to'y naong nako, pero lawas gihapon to nako. Kahila ko na kay ko ato na time. May gani na lang jud, kay nadalara na kog pakiluoy. Basta kay sabot na mo, nga dili na ko makig-contact siyang uyab. Ug after sa moang convo, gi-block na dayon nako to na account, kay mo'y gusto niya. Pila na pod kabulan bay ang milabay, wala ara jud niya gipakalat di ay. Buing jud to siya kay gi-record di ay. So lesson learned jud kayo to bay. Dili na ko musab. Grabe nga thrill. Tagam kayo ko ato. Pero usabod bay kay wala ko kabalugyod nga nahade siya uyab. Kay wala man pud ko nangutana. Mao nang another lesson nga ako nakatunan kay dapat getting to know each other jud. Dili pataka, dili magbiga-biga, dili magigat-igat. Behave na jud ko. Dili na ko musab. Salamat sa pagbasa bay. Pagbinutan pud bay ha. Og amping always sa tanan.